General Beats. Diri sa kabukiran pagkahamugaw ay nindot na talan-awon og layo sa away. Kay daghang mga lagot mo na atong makaon, magtanom ta daghang gulay aron kita piskay. Sa trabaho ta masanay ka presko pod sa mga protas, basta kay probinsya na daghang nagatunan. Labi na sa pagluto o paglaba, tara na sa sapa ka presko pod sa hangina. Irita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya maong ali dirita. Dili na malimtan ang naagian, kay dire sa probinsya magmalipayon ta. Ang mga pagkaon maghatag og sustansya, kadaghan sa mga protas o gulayan. Ang mga amiga ng labas sa sapa, ayaw nagkabala ka diri o kirata. Namuhi og kahayupan diri sa kabukiras, basta kay probinsya na daghang nakatunan. Labi na sa pagluto o paglaba, tara na sa sapa ka presko pod sa hangina. Irita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya maong ali dirita.